Igsoon, bantayan nato ang tanan nga mugawa sa tong baba. Bantayan nato ang tanan nga atong isulti ngadto sa tong isigkatawo. Tungod kay ang mga maayong mga sinultian igsoon, ang mga maayo nga mugawa sa tong baba, magapanalipod sa atong kinabuhi. Magahatag kanato og maayo nga dungog. Apan ang mga sinultian nga dili maayo nga nakapasakit ngadto sa imong isigkatawo, nagadaot lang gayud kana sa imong kinabuhi igsoon. Nagadaot lang kana sa imong kaugalingon. Panultihon 13 versikulo 3. Ang pagmatngon sa iyang sinultian nagapanalipod sa iyang kinabuhi. Ang magpataka lag sulti makadaot sa iyang kaugalingon. Igsoon atong matngunan ini nga bersikulo tungod kay pahinumdom kini sa matag usa kanato nga ang tanan nga mugawa sa tong baba kinahanglan ang Ginoo mahimaya gayud nga mahimo kita nga modelo, mahimo kita nga panag-ingnan sa uban. Atong matngunan ug atong bantayan ang tanan nga mugawa sa tong baba nga dili kini makasakit ngadto sa uban, nga dili kini makadaot sa tong kinabuhi. Atong hinumduman nga ang mga maayo nga sinultian maghatag kanato og maayo nga dungog, maayo nga kinabuhi, apan ang dili mga maayo nga mugawa sa tong baba nagadaot sa tong kinabuhi. God bless sa tanan.